Ikaw, mag-aayo,
Jesus' name, I declare and speak healing nila kanila, Ginoo. Ikaw, Ginoo, limpyo diha sa tanan nilang mga malatian, Ginoo. Magahawkas kanila, aron Ginoo makakaton sila, makamugaway na silang pisikal na kawas. Sa tanan, Ginoo, ng mga mawawali karon, ipadala sa nagkalaing na pasambahanan, ang mabag-ako na bulpon nimo sila sa langit na kaalam, karong may balo sila, bulpon sa ang imong buot, ipamulong ng kanila, Ginoo, diha sa imong mga katawan, Ginoo, sa imong buot, pasulti, at kanila, Ginoo, masayran nila, kasabta nila, tagan nimo sa karin, sa kaisog, Ginoo, ang padayon sa pagkaluwat, sa pagkaluwatol, naliwala man sa mga management, sa tanan ako ng mga elected officials, yung government, Ginoo, ikan na rin sa syudad sa Davao, ang mayor, ang mga city councilors, ang congressman, Ginoo, mga tao na naa sa national government, Ginoo, ang senators, vice president, ang president, si Ferdinand Marcos, sa tanan ng mga appointees ng gobyerno. I pray for wisdom kanila, Ginoo, ang may balo sila, saos at namala sa ilang consequence, Ginoo, o sa tanan mga Filipino, especially in nasa Pilipinas. And in man, I pray ikaw sa Ginoo, may light na sila makasikasin sa mga kinabuhi. Aron diya sa ilang kinabuhi, may kaplagan nila ikaw, yun kay ilang Diyos, personal na Ginoo, maluwas na sa mga iining kabayan ng education, makasimple din kanapi. I pray, Lord, na ikaw na milagro din kanapi, ang iyong gahong, mabatligan sa taas-taas ng mga tao, Ginoo. Aron ang matag-usap, Ginoo, especially at mga tao na walang kanino, walang pagpapabana kanino, walang nagatagal kanino na silang kinabuhi. Na masinari nila ikaw na silang kinabuhi, Ginoo, na ilahan, Ginoo, ang personal na manuluwa sila. Lord, salamat sa kanan. Dahil ikaw magaglas ka namin ito. In Jesus' name I pray. Amen.
Okay, may buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo. Kita nakakaroon sa buntagon. Dili kita magalangan kung ano naman yung mga Biblia. Ang hibad ka na sa libro sa unang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 6. Unang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 6, ang pulo sa Ginoo na Ginoo. Hinoon adunay dakong makuha diha sa pagka-Dios nun nga inubanan sa pagkagbawan. Ang Dios magapanalangin sa pulong magaamputa Ginoong Dios salamat kami sa imong pulong ang nabasa dahil ka magdagdas kini sa tanaw kini ang tubuti ang imong pulong magapenetrate sa kinauyong bahin sa kasing-kasing Ginoo. O sa nag-aampo na panahin ikaw na mag-ulong kanamos yung balang espiritu Ginoo. Ay itong Ginoo na kaaway, makahimo sa pag-isturbo sa pagsatas sa kanamo. Ginoo na matag sa tabangan nito, ang kasing-kasing na muna, mag-focus, pagpamati, pagpamalando sa imong pulong Ginoo. O ang ginasali, kinatugyan na rin ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Sinsya na kayo, video. Upod ilang kayo video. Bukoy ko. Since Sunday pa, wala ako ng pamilya. Maganda yung mga kubukod. Kung ako may buntag sa tanan, kontento ba mo sa inyong kinabuhi? Be honest, di ba? Magalingon kung kontento ka. May isa kahari na nasakit siya. May hari na nasakit siya. And then, nangayon siya advice, ibig sa iyahan, mga advisor ng mga kaalaman. Tingnan natin sa advisor niya. Mahal kong hari. Tingnan niya. Maayo ka sa inyong sakit. Kung makakita ka o usa ka sa hina, nga iya sa tao na kontento sa kinabuhi. So diya, tungod ni anak, mingon ang hari sa iyang tingharian, isubo niya ang mga tao niya. Isa pang lakaw, subuyan ninyo ang tibuoking harian, ang tibuok ka na suray, o pangita mo tao na kontento sa iyang kinabuhi, kunya balik mo sa kuha. Sige, pangita, isang simangan, hidagan, isang bulan, ilang kabulan. So, yabot ang 7 kabulan. Iulit karon ang nangita sa tao na kontento sa kinabuhi. Ikaw kung kawalingon mong gano'n. Ha? Yabot ang 7 kabulan. Kunya, ibalik niyang tao, panulay dala niyang salina. Ingan ang hari, isang, nakakita mo tao na isang ano na uli, nabalik man o. Doon na kung may nakita nga tao, ang kontento sa iyang kagalingon, sa iyang kinabuhi. Ingon ang mga tao na isugo. Yes, mahal na hari, nakakita mi o tao na kontento sa iyang kinabuhi. Isa nga. Sa kanyang salina, no? Ingon ang mga tao, isa. Mahal na hari, wala'y salina ang mga tao kay nagbukas. Sugod pa sa board. Pagkalisod, makakita ang tao na kontento sa iyang kinabuhi. Kaya be careful, kay bisan mga pastors na rin, lingla pa or malimutan pa nila nga klase na pangandoy gusto sa kinabuhi. Pero ato mensahe tagnaa sa kabuntagon. Pagkahisap kita, may kumod ining tinatawag, how to be content in life. Kung saan ba nato, ang mahimong kita kontento sa kinabuhi. Saba sa inyong gingon, kontento mo sa inyong kinabuhi. Kasi sa bakbara siya. But deep inside, sa imong heart nyo, you're looking for something big. At the end, nantay na po yung breakthrough sa imong kinabuhi. Especially kung wala pa kayo balay, wala kayo TV na priya, patapon na sa Priya, wala kayo
sakyanan, wala kay dagang paruta na tinigong niya sa iyong bangko. Isa may na yung bank account riyan. Simple, na yung bank account riyan, si Ria, si Dexter, si Rizame. Walang ako iba lang pwede sunod. Kumusta na? Kontento ka ba sa iyong kinabuhi? How to be content in life? Now, aron ka mahimong kontento sa iyong kinabuhi is, yung first, by being godly. Sa ito ang ibasa ko kanina, yung pa ang verses, tanawa ko dito sa inyong Bible. Yan ang Bible ninyo sa inyong mga. Ang relihiyon, makapadato. Tama na ilang isulti lang. Tanawa yung Bible. Di ba ang relihiyon, gisuntan na? Ang relihiyon, makapadato. Kung kontento lang ka sa iyong kinabuhi. There's a term, o sa Bible na akong termino, is useless. Diba? Kuyo tayo, ang relihiyon, baka padato. Basta kontento lang ka sa iyong kinabuhi. Problema, tagman mga tao na relihiyoso, pero dili ng kontento sa kinabuhi. Daw Bible-an, pangundang sa ministry, for the sake ani utang, iyang gusto sa iyang kinabuhi niya, o iyang gusto niya makabuuton, manabiyaan niya ang bulungan ko. Yung mga pastor na nag-design sa mga pastor, kaya nag-ship sa usaka kurso, ay usaka trabaho, hindi dito siya maka-income, kaya mas dako mag-income dito kaysa iyahang pagpamasulat. Kini iba ang ulong sa ito. Aron ka mahimong kontento sa iyong kinabuhi sa kanil by being godly. Kung mga lagad lang ta sa Ginoo at iyong anay, kung faithful lang ta sa Ginoo nga tinun-anay, ang Dios magapanalangin sa iyong di na nimo kinahanglan nga maglatagaw ka ining kalibutanan, di na nimo kinahanglan i-sacrifice ang pagpangalagad sa Ginoo para aning butang na gusto nimo nakapuoton sa iyong kinabuhi. Why? Tungod kay kung ikaw faithful diya sa Ginoo, kung ikaw Dios nun nagapangalagad diya sa Ginoo, ang Dios magapanalangin kanino, imo nang pulong sa Ginoo, makapadato sa imuha. Basta kontento lang ka sa mga butang na naadya sa imuha. Ang reason, ganong nangandoy ka ni ining mga butanga is tungod kay diskontento ka sa butang na naakali mo karon. Ini ang timani. Ang tao na diskontento sa iyang kinabuhi, mahadaw kaniya ang gahom sa pagkalipay sa butang na naang siya karon. Supposed to be, i-enjoy di mo na ang butang na naasing mo karon. Ang gusto sa Ginoo, kung sa iyang gihatag sa imo karon panahon na, i-enjoy na siya. Paglipay ang mga butang. Kung ikaw malipayon na ng mga butanga, wala'y gitawag contentment. Ano, dili ka kontento? Dili ka happy sa iyong sitwasyon karon. Dili ka happy sa mga butanga na nahapon di mo karon. Dili ka happy sa iyong kwarta na tinaguan yaan. Ako nakamalangani kay tinaguan sa gabi. Na dapat magbalipayon ka, anak. Ang gusto sa Ginoo, nagulunsang naampo ni ko, ilipay niyo na, enjoy mo na siya. Bubulang ang kinabuhi. Bubulang ang kinabuhi para dili ka magkalipay ang mga butang na ang kundi mo na. Nainigsuon, kung hindi kalipay mo ang mga butang na ang kundi mo pa, itawag ka na sa content. Ano yung pagkakaroon ba? Pasag ang Ginoo, ang Ginoo na size siya kung saan imong needs, kung saan imong panginahanglan ng nakita sa Ginoo tanan, nasa iyo na sa Ginoo, wala matago sa Ginoo. Kung sa may kalainan sa
nagsunan ka diksyon, nagsunan ka kasi. Ano na kalahingan? Lasa. Ha? Of course, lasa. Kaya mga pili niyo. Kung di ka magkaon sa Ginoo karon, nakakaon ka, katulong sa isang adlaw, pero kalainan ang sinabi mo, Ginoo, ulan. Gusto sa Ginoo, mag-enjoy ka na pagkaon na. Hindi kayo mabuto sa Ginoo, makasumpay ka dito sa kakakapagpahiyo, sa kakakapag-enjoy. Kaya dito ni Musulman. Palihan mo na. Ano nila ka-happy sa mga kinabuhi? Kaya hindi mo i-appreciate, hindi mo gina-appreciate sa tanaw ni mo, tanda po. Sa tanaw ni mo, mas damit na pagkaon. Sa tanaw ni mo, na mas bilhin din siya na utang sa kakapag-enjoy. Nagkakang ka sa cellphone na 5110, may ka, alagay, lambos mo cellphone na niya, nagkakang di mo. Kung si kalainan sa cellphone na nagkakang iPhone, ito kayo baka Facebook, baka YouTube, baka search, mobile phone, indot, camera, 51, text na gitaman. Pero kung kontento ka, happy na ka, sa unang panahon, makabagot ka o 5110. Ha? Parangan na yung pamuyang mo na. Pero karon, butik mo na ka na tanawon. Ha? Lumingon sa patay, kubrihan mo bata. Ay, nakapalit ang buwan. Isa nung katong wahalag, blur, vlog, camera. Basta kay touchscreen. Ha? Diskontento sa kinabuhi. Tagaan mo o sakyanan, gandoy o brand new. Tagaan mo o motor na XRM. Tagaan sa kilo, motor na XRM. Gandoy o Inmax. Tagaan o kining transformer na sakyanan. Gandoy o kining gandoy o limusin. Gandoy o pornon. Ang ganda yung tractor. Diskontento sa kinabuhi. Ang iyong pagriya. How to be content in life is by being godly. Tingin niyo ang Psalms 37. Ang iyong pagriya. Because godliness is a great gain. So daw, ang pagka-Diyos nun, usa kadako kaayo ng kadaugan. Kung ikaw, Diyos nun, enough na siya, ego na siya, para ikaw adunahan. Anong adunahan mo ka? Tungkol kay Diyos nun ka. Wala lang ka nag-invest diriya sa kalibutan o butang na diin. Posible, ihatag sa Ginoo sa imuha, ba't nag-invest pa ka sa imuhang kinabuhi, unya, inikatapos di mo diri sa kalibutan. Kung sa manang ang kunin mo, yung pagpunos niya. Kung sa manang ang kunin mo, ang tibuok kalimutan. Panang imong kalag, mapinti, kumalanda. Diba? In Psalms 37:16, ito lang, saan mo? Right tayo, city verse, this is rise. Ikaw pagmulong sa Ginoo, maayo pa ang jutay nga naa sa matarong kaysa kadagaya sa daghan nga makasasala. So daw, maayo pa ang jutay nga naa sa matarong. Ikson, maayo pa ang jutay nga naa kakaron. Maayo pa na magpabilin ka sa ibang sitwasyon na susama ni anak kaysa makabaton ka o mga butang, sama sa mga butang na dili iya sa mga matarong. Ang kunsaman, kung maangkon nimo ang gusto nimo, ang kulong sa kinabuhi. Ang imong angkong relasyon niya sa Ginoo ang apektuhan. Pag-unsaman, na maangkon nimo na yung mga butangan, pero hinay kang nadapalayon sa Ginoo. Ha? Sabi ninyo, klaro kayo ang ito sa puno sa Ginoo. In Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung sa'yo mo
sa Dios ug ang iyang pagkamataron. Kung imo na nasabton, klaro kaayo ang hagit sa Dios sa tuwa. Ha? Aron ka mahimong kontento sa imong kinabuhi. Unahan ang Ginoo. Pangitahan ang Ginoo. Walay mawala sa imo. Kung maging faithful ka sa Ginoo, doon kayo sa imo sa verse kanina, mahimo kang kadunahan. Ang religion sa to, baka panato. Basta kontento lang ka sa panunsayahan mo. Subot pasabot kung makalagad ka lang sa Ginoo. Sigurado, ang mga butang igalugang niya. Asa kayo kapoy? Kanang magpukol o kanang bukdon? Ha? Bukol. Kung bukdon ka, wala kapoy, no? Kung bukdon ka, kung ikaw po bukol, kapoy po. Wala kong kawatan. Ako sikimdangan. Ikaw ang exercise. Pero, mas lamig ito, ay paabot ka. Ang kanang verse sa Matthew 6:33, kahulang pagkaanan. Yun naman, unaha, magpangita ang inarihan sa Diyos, kung iyang pagkamatarong, and all these things shall be added unto you. Ngayon, tag shall be added, ulat ka, ay inugang na nasa Ginoo sa imo. Nakita sa Ginoo sa imong needs. Nakita sa Ginoo kung sa imong pagkinahanglan. And then, punon sa Ginoo pa ng area na diin, diha ka ng inahanglan. Pero ang gusto sa Ginoo, kinahanglan enjoy nimo kung sa imong ang kontrol sa imong kinabuhi. Ikaw pa, ang pagka di Diyos noon, baka dato, tama. Basta pagpili ng kaya sa Ginoo. Now, mas maayo pa ang yutay na naa sa matarong kaysa kadagayan sa daghay mga kasasay. Ikalawa, by being respected in your calling. Sa ang simpiyan sa uban ng mga tao sa mga Kristiyano, kung kanus ang itawag sa Ginoo, dito na Ginoon. Ha? Dito na Ginoon, magandoy sa iyahang usong kapunon sa iyahang kinabuhi. Ay mga pastor, ako may baluan, aside sa pagpapastor, ay tugod kay nakulangan sa iyahang pagpapastor. Hindi, pagpaswila sa mga anak niya, pag-isip siya, balik, kung galing mo naman, ibalag na po masimbahan niya, nakukod ano sa simbahan sa ilaha, na para sa ladies mismo nga, komportable niya, pamilya niya. Pero, sad to say, ay mga taong itawag kumantaw ka sa Ginoo, ito pa ang biya, aron pagkapod sa iyahang ipangandoy sa kinabuhi. Pero apilin niyo, aron ka mahimong kontento sa imong kinabuhi o sa imong himuon. Respect your calling. Pabilin sa imong pagkatinawag. Kung nasa ka itawag sa Ginoo, pabilin anak ang pagkatinawag. Ang Ginoo wala nagtawag sa Ginoo para lang human ka tao ka, kunya pasaktan ka sa Ginoo. I believe na kung ang Dios nagtawag kanimo, niana ka buluhaton, dili ka ngayon pagabiyaan sa Ginoo. Amen. Dili ka ngayon pagatalikdan sa Ginoo. Dili na pareha sa tuwa, gahuman nato ibutang ang tao nga nakadapit. Kunya biyaan na nato ang tao nga walay bahala dira. Dili pareha ka lang. Kapag sinunod kita. Ano lang lugar, ano yung padala sa syudad. Ihapon ng truck, napagkapon sa syudad eh. Ako na yung bahala sa inyong kinabuhi niya. Ayaw mo sa kusay sa rayon. Ako na pagkita kaso mga tulog. Anong uban ang mga ayaw, mga tulog dahil sa kanang kulay, matulog ang kapit ng mga establishment, ang uban, makatulog sa mga parking. Kaya, wala na sila yung abutanan, na dito sila mag-abot, o dito sila mamahulay, hindi pa mahulay. Na ilang pagkaot eh, wala pang ayaw na mo para di mo pasmo. Dili na ang Ginoo. Nahuman ka niya, tagaan, puluhan to, may mga nag-ilosin mo, ikaw na yung bahala sa Ginoo. Ikaw na yung bahala. Ha? Okay, ulit ako. Dili na ang Ginoo.
wala ka gitawag sa Ginoo aron ka taligdan, aron ka biyaan, dili aron ka mapanalangitan. Wala kumingon ka nga, ang pagpahalagan sa Ginoo is murag musamot pagkapit ko sa iyo ka at patinud-anon aron may panukan mo dili ko sa kinabuhi. Kung ikaw unahon din mo ang Ginoo sa imong buhay. Ako naghan ko mga naibalaan ng mga pastor o mga professional na ilang anak nila. Pero wala ko nakita na may mga anak sa pastor na hindi mo makalilimos. Kailangan. Kapalo ko nga lang mga pastor nag-promote post na ko yun. Kahit, lisoy. Pero wala akong makita na nagkakakayo. Ano ba yun? Tungkol kayo nasayan sila, ang Ginoo nagbutang sila, kung ang Ginoo ang nanalangin. Dili na mo problema kung saan ka sa Ginoo, kung patyon ka niya, then bilit. Para sa pagpakalagad sa Ginoo. Tanawa si Elijah. Sa diyan, miabot ang hulaw sa Israel. Miabot, ingon ang Ginoo, ako ang painiton o tulong at tuig. Wala gyud magkaon, walay anim. Walay abundansya. Ano gid siya? Kailangan sa tawag ka na gini. Drone yun siya. Grabe ka, drone. Ingon siya. Ingon si Elijah, ingon niya, kay propeta siya sa Ginoo. And then ingon ang Ginoo. Adto ani nga suba. Nay usa ka suba, nay kahoy ni kubig diha ka. Wala pa mangutana si Elijah nga, asa mo magpagkaon, ara mag-umako diha. Ingon lang ang Ginoo nga diha ka. Then ako na magpakaon sa inyo. Sa dito po, samtang nagpabilin si Elijah, anak nga medyo suba, anak nga medyo di kaayo, maigo sa init sa panahon. Ang Diyos, gigamit niya ang mga uwa. Panahon sa pamahaw, paniod ko, panihapon ni Elijah, ang uwa ko abot, magdala o pagkaon, gihatag niya, nato kang Elijah. And then, doon ay plano ang Ginoo, doon na si Isay na babae, kung iyang anak. Patay si Ginoo itong medyo garden, nanaan dito si Elijah, medyo nalagaw si Elijah kay, o na lang yung bugtong ang tanga lugar na diin ko manuwas. Pero ingon ang Ginoo siya, adto ito susunod sa Sunaman. Adto dito ka. And then, ingon niya, kung saan ako dito nga? Hulaw man sa libuo, nasod. Ingon ang Ginoo, ingon niya, adto dito ka kay dunay bahay dito. Siyang nakakaon. Dunay byuda dito, siyang pagkaon sa ibang niya. Pag-abot niya dito basta may hingon lang siya basta may hituman lang niya, gisugo sa Ginoo siya, ang adto dito sa usa ka lungsod. Then adunay usa ka babae nga may magkakaon sa dito. Then pag-abot niya dito, nakita niya usa ka byuda, umingon siya, babae. Lutuwi ko kay giutom ko. Inana siya ka-demanding si Elijah. Pag-abot, ingon ang babae, ingon niya, Ginoo. Ano na ko'y manuto, Adria? Isa ka, lutuan na lang din ang harina o mantika para sa ako ang anak. Uman-anig, mga matay mo. Pero ni-insist si Elijah, umingon sa, lutuan lang. Kung ikuha ka ron sa babae, ang harina, ikuha niya ang katong nabiling, katapusan na lang po na lana, kung yung ginuto, ipakaon sa alagad sa Ginoo. Kung tumauna lang ang target ito ang ilang pagkaon, then may kaon ang alaga sa Ginoo si Elijah. And then, pag umagkaon, kung sa nito, doon yung milagro na ito. Tulong katuig ang hulaw. Tulong katuig po, na wala'y hubas-hubas ang iyang siglalan sa harina o sa iyang mantika. Kaya naman anak, so na may tumungan ang iyang anak. Imagine din mo, na ang maong woman, ang maong byuda o iyang anak, kanto sila, kung wala, ipadala sa Ginoo ang iyang alagad na si Elijah. Patay dito sila. Kaya last na ito nilang pagkaon.
O si Elijah, patay to siya. Nung nag-disobey to sa Ginoo, kung siya maato dito sa Sunamite moment. Silang tulo na buhi. O nakalantas sila sa tulo ka tuig na hula. Imagine mo, kung ang Ginoo magbutang kanimo ana nga sitwasyon, dili ka ngayon pasaktan sa Ginoo. Dili ka ngayon biyaan sa Ginoo. Ikaw pa, ayaw itugot nga malimbungan ka sapagkat iskontento uman ka tawga sa Ginoo. Dili lang ni para sa mga pastor, kundi para ni sa tanan na gitawag aron sa pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo dili siya masayop. Sa diya nga gitawag ka sa Ginoo aron mangalagad sa iya, wala masayop ang Ginoo. Kung dili gitawag ka niya, tungod kay doon na si plano sa iyong kinabuhi, o gusto niya na ikaw iyahang panalanginan. Pansumo ko malandungan, kita, grabe nato ka doubted sa gahong sa Ginoo. Grabe nato ka maduwa-duwaon sa gahong sa Ginoo. Grabe nato ka, ano itong, murag, kapangalagan ta sa Ginoo, isang susimo nato ang itong galingon, kapangalagan ta sa Ginoo, pero luyo sa ato ang pagpangalagan sa Ginoo, doon na tayo doubts sa Ginoo. Ano natin magduwa-duwa? Kung kita ba, makalahutay mo sa kinabuhi, kita ba, mga buhayahay ba ta? Wala nga malimbungan ta sa handog sa kalibutan. Mangandoy ta sa kalibutan kaysa pagtungo nato, mas powerful ta sa Ginoo. Na feeling nato, pwede ta nga mahimong adunahan. Pinasikad sa atong kagalingon ng mga paningkami. Pwede ka nga mahimong nato, pinaagi sa atong kagalingon na puso. Pero isuon, sayod ka. Sayod ka, kung wala yung una-una. Siguro sa una-una, inana, pero sa una-una sa Ginoo din, inana. Ikaw pa, ayaw, itugot na malimbungan ka sa pagka-diskontento, human ka gitawag sa Ginoo. Ano man, tungod ka sa diha na gitawag ka sa Ginoo, diha sa panghaton, gitawag usap ka niya, aron panalanginan. Okay na atong tibanan. Dili ka biyaan, dili ka pasagtan sa Ginoo. Ang sekreto lang, para maangkon dito, ang iyong gusto, pabilin ka matinuanon diya sa Ginoo. Kung saan pag-bless Ginoo sa Ginoo, kung unpait mo ka sa Ginoo. Kung unpait mo ka sa Ginoo. Wala nga, pag matinuanon sa buhaton sa Ginoo, naging biyal diya sa Ginoo. Ikaw pa, dahil lang ka panalanginan sa mga butang malapay na yung kalibutan. Kundi isa sa mga butang kalagitan. Ikagulo katapusan by being content with the things you have. So daw, pagiging unsa ang sikreto, unsaon aron mahimong kontento sa kinabuhi? Pinaagi sa pagkontento sa butang na anaa ka karon. Pasawon nato. Hebrewanon 13:5. Ano? 13:5 ay bantay ang inyong kinabuhi na malikay sa pagkamahigugmaon sa salapi ug himuang nga matagbaw kamo sa inyong mga naangkon karon kay siya gayon maong nag-ingon dili ko gayon ikaw pasagdan o biyaan. Sabi ninyo, ang Diyos nagpasidaan kanato. Unsa ang pasidaan? Unsa ang umangling sa Ginoo? Bantayan nato ang atong kaugalingon na malikay sa pagkamahigugmaon sa salapi. Ang reason nga wala kay katagbawan sa inyong kinabuhi
Ang reason nga diskontento ka sa itong kinabuhi is tungod kay nilabihan na nato pagka-hook o pagkabilanggo diha sa salapi. Namura dili na mabuhi kung wala tayo kwarta. Mura dili makatulog kung walay kwarta. Mura walay kalipay ang atong panimalay kung wala tayo kwarta. Piling nato kung wala tayo kwarta, kanunay bubot atong pamilya. Piling nato na kung wala tayo kwarta, murag sikarang away. Kamu magtiayon. Bila ko ng asawa, kay naong kwarta. Ang mga asawa kay manikil yun, umingon yun, asang kwarta, asang sweldo. Murag feeling nimo na kung walay kwarta, murag walay labing na ang kinabuhi. Dili na na. Dili na na. Dili na na. Busa ang Ginoo nag-warning ka nato, nagpasidaan ka nato, mamingon siya, mabantayan nato ang atong kaugalingon, mamalikay sa pagkamahigugmaon diha sa salapi. Kaya kung ikaw, mahuk gani sa pagkamahigugmaon diha sa salapi, that's the reason. Mabisan, unsa pa kabukat ang tawag sa Ginoo, imong maligdan. Kay nahuk na ka sa paghigugma sa salapi. Mura pagtanaw mo, mura wala na ilagay kung kinabuhi kung may kwarta. Mura na pag wala, dili happy ang katinyon kung may kwarta. Dili happy ang kinabuhi kung may kwarta. Dili ang ayaw na. Ayaw itugod na mailat ka, nakuhaan ka sa kalipay, kung di ka kayo wala kay kwarta. Daghan na pamaagi ka, pwede ka magkalipayong. Sama sa likod, bisang asin yung sutan. Kung malipayong ka lamina. Pero kung sige kang babot mo, magbihol ka. Asin na po. Pagkaka ka, magkusgot. Magbihol niya, kaon ka, ginamos mo, patay ginamos ako. Pagpilin nyo, isang usay pa ka ako sa inyo, reklamo mo? Ano ba? Isang gusto pa ulit sa mga. Isang bulan, Litson, ang kaulit ka na. Ako, wala ito pa niya ako. Ako, magpapataw ng isang bulan. Pag sige, reklamo, kung makaulo ni kong kulay ako. Ulay ko niya, naisudaan. So, bisan o unsang sudana, kung kani, imuhang ikalipay, na ikaw ipakaon sa Ginoo. Nalipayan niyo kinabuhi. Pero kung sige ka nakagitlamo, mura na mo nagtrabaho. Kung ang sweldo sa Tigo, Pilipinas, pariha lang. Di nakabakandoy ng matupag Manila, kay mas taas ang sweldo dito Pero kay nakita niyo mo mas taas ang sweldo dito Di nakabakandoy yung matupag, gabroon itong pariha lang sweldo. Pero kung nakita niyo mo mas dagkong sweldo dito wala nangandoy ka. Pero kung parihas lang, utang na ko, 10,000 ang sweldo sa Pilipinas, sweldo sa Tigo, palibutan, 10,000 na po. Iwan ka nga, hindi may sweldo. Okay na kayo. Anong salang dili okay? Kung kinakita nino na, uy, kuha na sweldo ito. 60,000 na bulan. Pakadto na ko yun. Matay. Diskontento. Manalbaho ka. Kunya, muhang sweldo nino kay ay muhang sweldo nino is minimum. Kung happy ka sa ibang trabaho, kung gina-enjoy lang yung ibang trabaho, hindi ka muna hindi ka nga, basta lamig na yung trabaho, okay na rin. Basta happy ka, magtrabaho, happy ka, pero kung sikag bakot mo, gawin mo pa niya, may ayaw mo sito, kaya kayo reklamo, sigurado, ikaw magdugay. Ito man, mapiktuhan yung performance, hindi na ka tanong, pero hindi na ka late. Sa pag yun, sige, chismis kayo mga kauban,
away, ay, pa niya, may pagkapulong ko niya. Sabi lang nakikauban, trabaho, mga bulay, ako na pa, o gini pa niya, mo gini. Kung puro reklamo ang nasi mo, baba mo, way lami ang kinabuhi. Way lami ang pagkalabang mo, puro reklamo. Pero kung puro pagpasalamat ang nasi mo, baba ka, ay, salamat Lord, nainindot ang trabaho. Discontentos kinabuhi. Ano sa ikagyaw-yaw sa mga palangkaw? Discontentos kinabuhi. Murisayin ka kay gamay yung sweldo. Langit, pag-abot din mo sa lahi ang kumpanya mo, i-offer sa imo mo. Ngayon ang kumpanya mo, nanamay ko ang kailangan, is, kinligay na ngayon is. Pag-abot mo palangkaw, lahi na mong problema ang pangitao. Wala, pilhil ka rin. Matay kumpanya, Hawaii, pilhil. Design na po, itan kong na-pilhil. Kung dito na is, na-pilhil, naka-apply, trabaho. Ano yung problema na kita? Sabi nga kauban din matapulan man. So sige reklamo. Why improvement sa kinabuhi? Ano man? Because of pagka-diskontento sa kinabuhi. Sige reklamo. Isuon. Ang sikreto para ikaw mahimong kontento sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagkontento sa mga butang na naangkon mo karon ya sa imong kinabuhi. Sa unang ikaingon, kung sige nakareklamo sa imong kinabuhi, mamiss nimo ang dahom sa pagkalipay sa mga butang na naangkon karon. Kung sa mga butang na nasa imo karon, naman kay cellphone. Sa una mo na cellphone mga tao, telegrama, sulat. Pagkabot sa Friendster, medyo happy na kayo Friendster. Pagkahuman kayo niabot ang Facebook, itanigdan ang Friendster. Nagaway ayaw. Sa una ang kinabuhi, sa una, kontento na, liter. Sa una mo may mga late. Karoon, bisag na ay mga cellphone, late. Ang alam nila, ulak pa. Hindi ko ulak pa sila. Na-late. Pero sa una, pag-ingon na, magtamit, ang kakamo sa patuwa sa oras. Alas 6. Atuwa na. Wait, di na ka magpaapas dito Di naman naman, pasa na dito ang mga tao. Pasa ang mga tao dito Ano man, tungod ka inaana ang tao. Butulaw na. Ano mo sa dito Wanto na ko, alas 6 na. Ang uban sa tuwa, kinunay cellphone, nagsalik sa cellphone, bingon na. Ay, man tsaka, isang nagsapot na magkita, ang una-una, siguro madayon. Okay, ipong, nagsapot, pero kung una-una, siguro madayon, wala man nag-follow up. Okay, sa una, wala na. Wala yung sa una. Telegrama rin, sa una mo naman. Hindi sa bunsakot, anong Domingo, sa bunsakot, anong laing adlaw. Mag-benefit na karoon, wala na. Bumubuho na lang natin ito sa kasabutan na lugar, o sa kurasa. Pero karon lahi, imbis nagka-high-tech ang panahon. Ano man, diskontento yapon. So kinabuhi, talaan ng cellphone, diskontento lang yapon. Nanay sakyanan, diskontento lang yapon. Nanay balay. Basta ba kayo ipagita? Kuan lumon. Katulungan. Gusto ba kayo ipagita? Nanakay, sakyanan, kusay kalainan sa multicab o sa tractor. Siyempre, dagan. Pero kung ringon ka, yung podcast destination ngayon sa Tuhan, yakod ba ka siguro ng multicab siguro Lahat kung dito ka sa impyerno, ilator. Yakod ka sa destination. Ang problema din is sakyanan. Pagpapos sa problema. Ang heart na ito, problema. Ano man? Atong heart, puno sa pangandoy. Pagyakan ng yapon din mo, mga nakapalit ka ang raptor sa kalipag yun sakay ang raptor hindi na, makasakay, katapusan doon sa hospital pag uli, orlo na yung sakyan wala discontent problema heart nanay balay nanay sakyanan nanay buto nanay tipig, nanay ring,
Ha? Gusto ka kayo ipangita? Ha? Gusto ba ka ikaw huwag na kung ang kwarta para asa? Ipalit ko luti sa saniteryo? Ipalit ko lumor? Gusto ba? Para asa ang kwarta? Bayad sa ospital kung masakit? Bilhin niyo. Pwede kayo. Ha? Eh, nung ba ko sa ulang? Ang urusan niya na-appreciate ang kinabuhi. Na-appreciate sa tigulang kinabuhi sa kailangan ng oxygen na siya. At dahil sa 70, naana sa hospital, yung hospital sa oxygen siya, mag-ingon siya sa doktor ang pinigudok, nagpasalamat ko sa akong sitwasyon ko. Isang ano nga, masalamat mga malaman ka sa hospital, yung oxygen ka. Ano niya, for 70 years, ano na ako na-appreciate ang kinabuhi. For 70 years, o walang na-free ko, nagitagaan ang hangin sa Ginoo. At karon ani ang oxygen ko. Asa padulong ang imong kwarta 70 years. Di mong tinigo man ang kwarta di mo asa padulong ospital. Ha? Ika lang, ay mo na nakatigo ni pastor para nahagi ka sa ospital. Mag-antos pa ka. Paano mo na kay tigo niya, kuha ka pa sa diretso ko. Ha? Tigong mo ng diretso. Oh. Labi, ito mas labi. Kung natulog na ka, nagikuha ka sa ito. Nya kung kagakan doon ang sakit. Nya dugay ka kuha sa ito. Kasi mga kwarta. Hospital. Asa yung kwarta, tiniguman ka na. Hospital na ito. Para lang magandang. Ha? Sako lagi kayo. Ang problema, ang iyong heart is contento ka. That's why, dili ka happy sa mga utang na nasa iwang ka. And He also reminding us to be content with the things we have. Ang Diyos nag-remind ka nato, pinagi siya pulong na mahimong kitang kontento sa mga utang na naagta karon sa ato ang kinabuhi. Ano man? Anong dapat ka kontento ta? Kaya puno lang sa Ginoo nag-ingon, I will never leave you nor forsake. Dili ka biyaan sa Ginoo igsoon. Kasabayin ko lang ka sa Ginoo. Pag matinutaan lang sa Ginoo, dili ka niya biyaan. Dili yung anak ang nanukaman na maganda sa iyang anak. Palangga ng lahat ka sa Ginoo. Kasi nagtuod palangga siya sa Ginoo. Kung nagtuo kang palangga ka sa Ginoo, tuloy ang pulo sa Ginoo, niya, I will never leave you nor forsake you. Dili ko yan ikaw biyaan ni pagkatalikta. Kung kanak na saan, dili ngayon mapakyas. Nung kaya ang Diyos na katilunganon sa iyahang mga